Girespondihan dayon sa Bureau of Fire Protection o mga fire volunteers kining nasunog ng mga balay sa barangay Kaumpurna Zone 1 sa Isabela City, Basilan. Nahitabo ang sunog bandang alas 4 kagahapon sa kaadlawon, Lunes, Disyembre 9 ning tuiga. Makita sa video nga paspas mikanit ang kalayo, sanglid sagad gama sa kahoy ang mga balay. Subay sa report, 12 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Subay sa report, tulo ang casualty sa insidente. Milungtad og hapit usa ka oras ang sunog ay gideklarang fire out sa mga bumbero pasado alas 5 sa buntag. Gipaturan dayon sa lokal nga gobyerno sa Isabela City, Basilan ug pasiunang hinabang ang mga nasunogan pinaagi sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO pagkabuntag. Kuyog sa taga CSWDO sa pag-apod-apod og food ug non-food items ang mga personahe gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO. Dili pa matino sa Bureau of Fire ang posibleng sinugdanan sa kalayo kay padayon paghihapon ang ilang investigasyon. Apil sa ginatino sa BFP kung pila ang kinatibuk ang kantidad sa gibilin nga danyo sa sunog. Gipaningkamutan sab sa lokal nga gobyerno ug hingtungdang mga ahensya nga matabangan ang mga apektadong residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.